Good morning guys! I'm Neil Kabugwas. I'm here at Blue Thunder Headquarters. So, for now guys, medyo na-miss ko kamo no? Kay medyo nilaylo ko sa vlog. And then, pag-check na ko ganina sa ako ang analytics no, medyo na-inspired ko balik nga maghimo vlogs kay medyo naluya ko tungod ba sa requirements sa YouTube nga, then medyo na kayo, medyo taas na kayo requirements, so di ko ka keep up og na luya ang akong vlogging. So karon medyo na-inspired ko kay pag ganinang buntag pagtan-aw nako sa analytics, nagtubo ang akong subscriber. So maluoy ko nga ang akong vlog maluya. So for now, I'm starting with a new vlog for the year 2019 and so on. So that's my promise guys. From now on, I will do some vlogs. Pero karon medyo pasensya lang sa mo kay I do some spontaneous vlog, kani spontaneous kay ni wala maplano, and then ning kuan lang ko, ning on air lang ko, ning vlog lang ko tungod kay gusto ko nga mapaabot ninyo nga I'm here, I'm back, and I'm back with vlogging. So guys, salamat kayo no, una-una sa tanan sa mga bagong subscriber sa akong channel. Nakita na ko nga nagtubo, nag-subscribe sila bisan wala kayo koy bag-o nga mga vlogs. So daghang kaayong salamat. So katong wala pa ka-subscribe sa akong channel nga nag-view nining akong mga vlogs, don't forget to click the subscriber button below, and then also click the bell icon besides the subscriber button so that kung naay mga new vlogs nga akong i-upload, ma-updated mo. So mao na guys ang akong hangyo kaninyo kay karon 2019 and so on, vlog na ta, vlogger na ta, o vlogging na ta. So daghang kayong salamat guys ha nga kamo nagsuporta gihapon sa akong vlog, Blue Thunder Vlogs. I'm here at Blue Thunder Headquarters. So thank you guys na ako'y kanang interesting nga pakigsaluhan ninyo mga subscriber, mga viewers. So let's go guys. Oh, I'm back again no. So matingala mo sa akong setup na ako likod sa sofa. Medyo familiar kay mo no kung kinsa akong gisundan ani goro no. Pero I like this setup. For now guys, na ako i-share ninyo. Gahapon medyo wala lagi tay lingaw sa vlogging. So nagkuan mi sa ako ang wife nga magtanom mi no nya kadang kabalo mo anang rice no, kanang naman na siya ay kanang before pa i-meal na siya mga panit no. So pag meal ana kanang panit niya ma-waste na siya no, ang panit sa humay bago mahimo nga kanang murag butil gani kanang murag rice na jud. Pero katong brown nga murag panit niya makuha na to siya, ilain to siya sa miller. So mao na among gibutang sa amo ang mga tanom as kuano kanang ayuda sa soil para nga mo tambok siya no, para kung makompose na siya, so mahimo na siya nga unsa kanini kanang mapatambok sa soil. So unsa may inyong ikasulti guys, adto tangad to pakiton ta mo sa katong murag panit sa rice. So di aro no, dadon mo diri sa may among gistakan sa mga kuano, sa mga panit sa muna akong giingon no. Kuan ni siya kanang mga panit sa kuan ngani kanang sa rice
Kanang sa mga kuan ganino kanang before mamil na ani siya sud ni rice, pero kung mamil na siya mo na siya gawas. Wala na siya rice ani kundi iya ni siyang mga panit. Good for kuan ni siya kanang isagol gani sa soil para sa tanom nya inigal lataan ni masagol sa soil, manambok, makompose. So adto tangadto patan-awon ta mo sa patan-awon ta mo sa adto tangadto patan-awon ta mo sa among gibutangan. Mao ni siya akong giingon no. Among gibutang sa among mga tanom, mo ni among trabaho gahapon. Maayo ni siya kay i-compose ani nila, masagol sa soil, then tambok na ang soil. Pero ang ako lang kabalakan kay sa wala pa ni siya compose pareha ni karon naman siya gagmay nga amigas, pero ingon nila init daw. Pero tanaw lang nato kung unsa kay sa akong nahibawan mao kuno ni siya good sa soil pag compose niya ni manambok ang soil. So muna guys akong spontaneous vlog karon, akong i-share ninyo kung unsay mga buhat sa katong mga panit sa rice no. So guys, mao to akong among gibuhat gahapon. Nagkuan mi no kanang gikuha na mo to ang katong gipakita nako ganina nga mga panit sa rice seeds no. Then katong gikan sa mill rice mill nya among gibutang ato sa pots nga may tanom o among dang hayaan nga ma-compose, then masagol sa soil, then ma-compose, mahimo na siya nga patambok sa soil. So kamo guys, unsa inyong ikasulti ni ana, nagbuhat ba mo ana, then unsa pa inyong ika-share bahin ni ana. So guys, mao lang sanay akong vlog karon starting 2019. ug once again, daghang kayong salamat sa pagsunod sa akong channel. Please don't forget to subscribe to my channel and click the bell icon sa mga new subscribers, sa mga new viewer. So thank you kayo guys. Hasta la vista. Peace out.